Naguol ko gabi naguol ko gahapon okay tungod sa sige lagi na tog video na ako'y mga nakaplagan. So usaan na kanang dapat no kung kini di maghimog video ang aura usab unta sa Ginoo ang magpa tigbabaw. Dili nga kanang madalag kapuot sa uban nga tawo. Ang ikaduha, tungod kasi ginatog video na yung mga nag-respond na yung nagtubag na di ko mga kauban sa una sa Kristohanong kalihukan nga na kanang nalahi na sa dangilang pangunahon na nikuyog na sila sa pastol nga dili sa pastol nga atong gikuyog-kuyugan karon which is Jesus Christ nga mao si Hesukristo. So ang hagit karon nga kanang sa basahon karon nga Domingguha kanang ato sang tan-awon sa atong kaugalingon kana ba atong pastol nga gikuyog-kuyugan maayo ba na siya nga pastol o nagpatiwalag na siya sa atoa sa gikan sa maayong pastol kana ba nga pastol nagdala ba kalinaw sa ato ang kinabuhi nagdala ba siya justisya sa mga nangita justisya labi na sa mga pobre. Tani nga video makita na to ang kalinaw, ang kahayag nga gihatag sa ato sa Ginoo.